salamat sa pagpatigayon aning hamubok nga instructional video kabahin sa pag-ila sa letra. Pero, sa dili pa ako magpadayon, magampo sa ta. Sa ngalan samahan sa anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan, nagapasalamat kami sa tanan nga mga grasya nga imong gibubo diri kanamo. Ubani kami karon samtang magapadayon kami sa pagkat-on sa mga butang nga gikinahanglan namong pagakatunan. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Okay, andam na ba kamo nga maminaw? Maayo. Aduna ako'y mga hulagway nga akong ipakita. Ang inyong buhaton, inyong timanan ang mahabiling nga hulagway kada grupo nga akong ipakita. Andam na? Maayo. Unang grupo sa mga hulagway. Kining maong hulagway ato kining makita sa kusina. Ikaduha nga grupo sa mga hulagway. Kining maong hulagway makahatag og kabasko sa panglawas. Andam na nga mutimaan? Maayo. Ikatulo, kining maong butang makita nato sa lugar sa atong balay. Diin nato maabi-abi ang atong mga bisita. Andam na ba kamo nga mutimaan? Maayo. Ikaupat, kini mga pangalan sa prutas. Andam na ba kamo nga mutimaan? Maayo. Mangutan ako. Sa unang grupo nga mga hulagway, unsa nga hulagway ang nahabilin? Taparan, sakto. Sa ikaduhang grupo nga hulagway, unsa man ang nahabilin? Talong, sakto. Sa ikatulong nga grupo nga hulagway, unsa man ang nahabilin? Telepono, sakto. Yehey! Sa ikaupat nga grupo nga mga hulagway, unsa man ang nahabilin? Tambis, sakto. Mao kini ang mga pangalan sa mga hulagway. Taparan, talong, telepono, o tambis. Unsa man ang unang tingog sa pulong nga taparan, talong, telepono, o tambis? Sakto. Mao kini ang letra nga T nga adunay tingog nga T. Ug mao kini ang saktong pagsuwat niini, ang dako ug ang gamay. Karon, andama ang inyong lapis o papel ug isuwat ang nalahi nga unang tingog sa mga pulong. Andam na? Una, tuhod, siko, siko. Ikaduha, nanay, tatay, nanay. Ikatulo, atis, atis, tambis. Ikaupat, kalabasa, kalabasa, talong. Ikalima, telepono, baso, telepono. Karon, inyo na usabi andam ang inyong lapis o papel ug inyong isulat ang unang tingog sa mga pulong nga akong malitok. Una, telepono. Ikaduha, taparan. Ikatulo, tuhod. Ikaupat, tambis. Karon kay nahumanata sa atong mga buluhaton,
Kini si Teacher Alma ang inyong magtutudlo nga magaingon, daghang salamat ug hangtod sa sunod nga higayon. Bye!